and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done too. He was never good for you, baby. No! I don't want anybody else go as the Cesar, Daddy. I want him back. I want Cesar back. Kaya kung dili magpakamatay ko. Don't you ever do that, Madeline! Pwesta bangi ko. Kung dili ka gustong mawa ko. Si Jane ang wadas sa among dan ni Cesar. I want her dead, Daddy. Madeline! Do it, Dad. Patya siya. Sa'yo na ka na alang ni mo, dili ba? Kinahanglang mamatay siya. Og nga nung buhaton kuman ka na. Nasayod ka gyud. Nasasugod pa lang. Wa ko'y gusto niya ng Caesar. Ala ni mo, Madeline. Dili siya bagay ni mo. You deserve someone much better. No! No, Cesar is the best for me, Dad. I don't want anyone else but him. Kung dili naman lang ganit sa si Cesar ang akong makauban till the end, then mas maipagmatapos na lang sa good, Daddy. Oh, Madeline. Madeline, unsa ka nang imong gibuhat? Nganong? Oh. Nganong gikuha mo ka ng pistola? Sud sa akong drawer. Put it back! No! Ayaw itumong sa imong ang sumbuhan sa pistola! I love you, Daddy! Goodbye! Okay. Tabangan ti ka nga mabalik nimo si Caesar. Just put it down, baby! Promise! Unsay gusto nimong akong buhaton? I love you so much, Daddy. I love you. Hello. Jane, Hey. I miss you. Same here. Gusto ko magkita ta. Then, magkita ta. Wa ka naman ka mahadlok sa imong uyab. Ibugan ko na siya. Really? I told you. Buwagan ako siya para nimo. Sa ingon lang ni anak ka sayon. I mean, pila ka tuig ang inyong relasyon. And you just throw it away, alang nako. Marag, dili ko makatuo. You choose me over her? Tungod kay mahal ti ka. Hangtod ka na sa... Jane, Dili ka nga sama ni Madeline. Iitsapwera sab unya ko nimo sa dakong kasayon. Kung makakita ka na sab og laing babae nga imong magustuhan. nagduda ka sa akong pagpati alang nimo? Makabasol ka ba nako? I love you, Jane. Buhaton ako ang tanan alang nimo. Hangtod asang imong buhaton alang nako, Cesar. Magpagkasal ta. Alam mawa ang imong pagduda. Huwag pagkauman, magpalayo ta. Mga tutagkapit nga, dili na magkapangilapot pa si Madeline nato. Wa ko mahadlok niya. Huwag ka magkailan ni Madeline. Huwag siya makaya niya buhaton. Of course I do. Unsa? Believe me, Cesar. Wa ko mahadlok sa kanhi nimong hinikugma. I am just so happy nga. Wala magkapapag sa atong relasyon. I love you, Happy. I love you, wifey. Magkita taon niya. Mag-dinner ta. Okay. You're smiling. Gibuwagan na niya si Madeline. Tinood?
Oh. I knew it. Oh. I knew it. Makahimo ka gyud sa pagbuang niya gamit ang imong panagway ug lawas. Mao ka na. Unsay sunod kong buhaton, Harold? Mas labaw pa siya mabuang sa sunod tang buhaton ngadto niya, Jane. Mabuang siya. Yut lang, Nana. Unsi ato? Gisugo mi ni Don Fausto. Unsa? Ngano man? Uban na mo. Ha? Dali. Uban na yun. Ayot lang. Ayaw ko kuniti. Buhi ko. Hindi ko uban ninyo. Buhi ko. Ay! Unsa ba? Kilala ba yung itok mo ninyo ang umaabot na kong ugangan? Ganong gipugos ko ninyo pagpadali ni sa mansyon. Pugos? Oh my God. Gipugos na kanila. Oh, too bad. Nasense tingali nila nga dili kanila madadinhi kung dili ka pugson. Unsay inyo tuyo na ko madilin. Ganong gipada ko ninyo din sa inyong mga sakop ha. Pupauli na ko. Mahibong si Cesar kung mauli siya gawa ko sa bahay. That's the plan. Mahibong siya. Magpangita nimo. Ug wa siya laing duulon kung dili ako. Madilin. He will come to me. Cesar will come back to me. Pasaylo ah. Pero dili ko makatugot kay himuon ko nimong kasagkapan aron magkauli mo sa akong anak. Oh, so naabot na nimo ang balita. Way gililong nako ang akong anak. And so, naibaw ka usab nga nagpakabuang siya ni anang babae nga bag-o pa lang niyang gikaila. Oh, musugot ka lang ni Ana, Josefa. Kung asa magbalipayo ng akong anak, suportahan nako siya. Ang akong nang buhi. Let's check kag yung tigwa nga ka, no? Kadako na namog na imong tabang sa imong pamilya. Unya, kinira ang imong ipaus nako. Ayoko katawi ano mo! Kasakit kong daw gay mong gikumot. Pasalamat kang inahan ka ni Cesar. Kay kung dili pa, patay ka na unta karon. Kung makapatay mong tao, sama lang sa nagpatay mong mga mananap. Nalimot mo nga dili ka mo ang nanag-iyas kinabuhi. Dili mo Ginoo. Ug naarasad siyang naglantaw sa tanan ninyong gibuhat dinis kalibutan. Oh, naglantaw. Pero way nahimo ang inyong Ginoo nga naa sa langit. Kay dinhi sa kalibutan, si Daddy ang Ginoo. Wa ka mahadlok sa mong gipanulti. Oh, do I look scared? Diyos ko. Rosariohan, gusto ka? Tunulan ta ka. Manghuwam ko sa ubang katabang dinhi nga sama nimo. Mituo sab gihapon ni anang inyong Ginoo bisan ni makausa. Wa gyud ko makakita nga nagmilagro. Mupauli ko. Mupauli ko. I told you. Dili ka na makapauli pa. Let's Cesar come Wa here. ndako magserbisyo ubos ninyo. Dili na mo makadiktar sa kabuhaton. Magserbisyo ka man ubos na mo o dili. Gikuptan gihapon ka mo sa liog ni Daddy. Pues dili ko kana katugutan. Well, see. Daddy! Yes, baby. Oh. Nabati ba ni mo ang gipanulti ni ining mo si Mos Dad? Loud and clear, baby. Oh.
Don Fausto mo pauli na ko. Dili ka papaulihon sa akong anak. Busa dinhi ka lang. Pabuton ta si Cesar dinhi. Wa basayod si Cesar nga di ako dinhi. Masayod ra gihapon siya. For the meantime, just behave, Josefa. Ayaw na lang og suway sa pagbiya gikan dinhi kay dili ka gihapon magkahimo niya na. Don Fausto. Mag 30 minutos na ako nagpaabot niya din eh. Suwayan ko sa pagtawag pag-usap. Subscriber you are calling is busy at the moment. Please try your call later. Dili makontak ang yan numero. Paaboton ko lagi si Jane din eh. May nalangan na lang tingali. Nagpanlingi siya. Nagsigig lantaw sa pultahan ng restaurant nga iyang ipaabutan ako. Karon pa ko, nindot man di pamation nga patuyokon mo sa imong kamot. Ang tao nga nakugsa nga napuhat nimo. Gusto si Harold. Humanta ka patuyokon sa akong kamot. Kalitan taon niya ka sa pagbuhi. Aron mahagbong ka o magbundak. Og niya nang hikayo na. Sa imong pagkabuak, dili ka naon niya matibuok pa pagbalik. Og makabawas na ko. Makabawas na ko sa imong kibuhat na ko, Cesar. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!